Masip yung tantan dito, Jepo. Ay, wala. Pwede ka nagpalpaliyo ta kada nanatuyan ka na bana. Saan ka na nakapasada? Kita ang nanatuyang kan nanapana. At dalat tayo tisangot yung hotel. Pinapanaw ida ti security guard. Nung nagsubli man ay. Uga ka. Masip gantay dan. Kakasarita tama nida. Raman Rigor. Asit gantay da. Tuyang! Tuyang! Damdama kang sigarilyo! Ito yan. Nag-uyak. Imposible Ay, Ay, Trece. awanan na. Saan na kayo nasublihan dagiti lalaki ang kakadwayaw? Kamali, naramid yo. Apa yung intidyo ka nakuha na ti kwartayo? Intaraidan ha. Imposible yan. Awanin, niskam kayo, nana. Sigurado Imposible Kano nag-sweet da pa'y kada kamay. Akasla ka relasyon da kamay. Tanakasalabay da pa'y. Kada kamay. Suray. Akasla ka relasyon da kamay. Tanakasalabay da pa'y kada kamay. Ay nananatuyang. Intaraidan ti kwartayo. Ay, saan na mabalin? Ay, kasanuitan, marituyan. Awagan nyo ida iti cellphone da. Ay, itay pa'y nga awagak ti numero da. Cannot be reached mo. One nga raw out of order mo. Yung out of order na. Saan nga raw da makunta? Ay, Coverage. ay, awanan. Dayang awanan tay bayad ti baboy ko. Ay, oray siya maray. Ay, di pinaglakwak iti opa kakaldeng ni badungkab. Ay, awanan. Na-scam dan sa ngagpaisa. Iskamin ko na maray. Correct na. Ayun, na-scamming gaya. Ay, Ang makikita maray. Wood maray.